So welcome back sa aming YouTube channel. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aming susunod na video. So for today is magmukbang na naman tayo guys. So atong mukbang karon is kanang kay gabi naman mukbang tagmanok ra guys. So kanang sa gulag sardinas guys na. So guys nakapalit tayo og manok sa paing. Katong lami mo lang kuang guys kanang ilang manok na sa paing lami. So guys pauli na ta guys. Pauli na tanin na. So guys katong wa pa ni subscribe sa among ang YouTube channel, subscribe na mo. O guys, ni uli na nimi guys. So nam nagi video nag mga kuan dia palibot. Palit ng manok ba o kanang sardinas kay kubkub na live kuno yung maingon nila kubkub na pugod. So atong kauban day karon is si Kevin og si Nico. So diay salamat sa diay sa ni subscribe sa among ang YouTube channel og ni follow og sa tanang ni support. Salamat sa tanang ni subscribe. Unta nga napay mo subscribe ko lingaw. So atong kauban si Kevin, Kevin og si papa tani ko na naka-blue mukbang fried chicken guys. O diba na atong luto. Ato nang ibutang atong luto. Mga guys, subscribe na mo guys. Paak ni humana na ron. Kubkub paak. So guys, ato na nang ibutang atong sardinas Youngstown 555 tuna. So jaron di pa palupi kay kubkub ni ron. Paak pa. Nami kayo. So guys, katong pa ni subscribe guys ha. Subscribe na mo guys. Ibutang na og fried chicken paing. So katong gusto mo palit og manok nga fried chicken, adto mo sa #paings. Butangan po ito ano ba niko ni isaliat to ato nang ibutangan og kanang ketchup para lami ba. Unsa kubkuba. Guys, pagpumana na din ito magdugay mga unta ninjo paak po daw kubkub ya niko paak dia niko paak ka na tadi perlupi ning luto ng butang sardinas so paak po daw niko di po perlupi si Kevin no tanawa niyang bang paak niko. So guys, katong pa ni subscribe na mo guys. Adyo kalimti pag subscribe lukar ng subscriber na napuwa.
Peace.